Pa, duty na sad ka pa. Duty na ganino kay 13 months pay na mo ron. Pa, matagaan mag-apil ana. Matagaan gyud kundi mo magpabadlong. Kabuutan ako, pa. Duwat gud ko nimo. Stilan, jamming na pugka. Pa, ako la'y bahala sa ugason dire. Matik-atik dayon. Kay mga ayo man. Kung bata ka ba, sige ra kag lingkod ra, wa kay trabaho. Bleh. Sige, kay gijamming naman ko ninyo, patilawon ta mo sa akong 13-month pay. Pero, gusto na ko humnon nyo tanang trabaho diri sa balay ha? Pa, ako na'y bahala manilig dire. Kana nak, believe jud ko nimo, na jud kay reward badawat sa kwaw niya ba? Pa, ako day pa, nanghugas man ko dire. Mao ka na kita mo ka nang hugas ka. Limpyuhin na itong mga banggira diha aha. Bantay na ning uli na kog hugaw na. Pa, amping pa ha. Grabe po ka mo dalag pasip-sip ni Papa, no? Diskarte ba? Diskarte bita, humna na imong silikon din ha. Ikaw po, humna na yung hugason dira. Ay kung subo-subo ha, kay ako'y magkulang. Naunsa naman ka din ha, sige ram kag silpon. Wala pa nimo na human ang siligon di mo tinaaba. Tuhan oy, liit na jud kong buhos ani ron ba? Tay. Pagilom, kay gikapoy ko. Kapoy bitaw, sumbong ta kang papaon niya. Asa naman to kumanghod oy? Wa man naniwas og panilhik diri. Don't you sweat it, baby, it's alright. Naunsa naman taon ka din namanghod oy? Sige ram kag TikTok, wa nam kay trabaho. You were dancing through the lightning strike. Mag-tiktok de kag imo. TikTok bitaw, sumbong ta kang papaon niya. Dako ang kalta sa akong 13-month oy. Uy, nala si Papa. Titi, tawag sa kay kabalo kung gikapoy ka. Sure ay, tarong ba? Oh, ikaw na sa cellphone oh. Kay ganina rin ko may trabaho ba? De, ako na sa ilang paso TV. Sige, kay mo relax ako. Kabuutan sa kong anak oy, naagi ni reward badawat sa kuwa ba? Pa, kapuyog na paso pa oy. Asam day mo ating anong ikaw rumay naglampaso diha? Naa dito pa, nagsilpon-silpon. Sigling ko, walay trabaho. Huwag gini-reward badawat sa kuwaron ba? Kay pertinan tapula na imong magulang. Pa, tuwada pa oh, naglingkod. Ay pa, manag di kag jute. Kung sa may atong sabot, di ba ang walay trabaho, walay reward? Papa, oy, karon pagita ka relax pa. Ayong tuo pa. Ikaw ba, pertikin mo daw nagpalusot ba? Tin mo kabutbuton, o naranak ko, imuha ng reward o. Pa, pwede na kumulaag pa. Uy, di na, kay gihurot naman imong trabaho diri. Sige pa. Nya kuan ni pa, di ko nimo tagaan. Iwasasa na imong mga trabaho diha. Bleh. Papa, oy, naisan ra magbata.